Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sana na pod kita mga higala dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. So, kumusta naman mga higala na ang hinaot kami nga naa kamong tanan sa Kapiskay's Panglawas na ining kabuntuhod. No, kami diri sa istasyon DYWC Teleradyo kanunay gyud nga naghuna-huna ni ana, no, nga maayo kayo ang inyong kahimtang sa panginabuhi. Ato buday nga timbayaon ug mayong mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato ang station manager po dito sa Acting Basay, si Brother Elmer Lugatiman. Ang tanan gyud nga mga kaigsunan nato nga naminaw karon og nag-follow sa atong Facebook page ug manusab nagtan-aw sa ilahang mga teleradyo, DYWC Teleradyo. Nahala no, may mudto na kanaton tanan. Abi no, adlaw karon nga Sabado, sa bitarong adlaw, pitsa katapusang adlaw. Katapusang adlaw na karon sa bulan sa Setyembre. O gimano sa mga adlaw, mauna ang gitawag na tugsugod sa Holy Rosary Month, no? Kay magsugod na punta sa ato ang inadlaw-adlaw nga pagrosaryo. No, rosaryo ta kay importante kayo nga magrosaryo kita. Kay mo na atong pamaagi nga diin mahiusa kita sa mama ni Kristo, si Mama Mary, ug nga manusab ni Kristo mismo. No, kay kun asa gani si Mama Mary, ato apod si Kristo. So kung magrosaryo kita, naapod si Kristo na ang ato po nga naminaw po ka nato. Nahala, no? Okay, no? So, ato ari kita sa atong Saint of the Day. Abi no nga atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si San Jeronimo. Abi no, kidi si San Jeronimo, natawo siya ni atong tuig 345. Namatay na itong tuig 400. Unya, giusa kini siya ka scripture scholar. No? Unya, master ni siya sa nagkalain-lain nga mga pinulungan sama sa Latin, Greek, Hebrew, o kining Chaldonic. No? Chaldonic. Unya, serve as the private secretary to Pope Damaso. No? Kuan kini siya. Nahimo kini siya nga kining private secretary. Gani, gitahasan siya sa talahuron nga Santo Papa nga i-translate ang Greek Bible to Latin. No, niya, matud pa, nahimo niya kini o nahimo siya nga nakatampo kay siya dako sa pagkaylap sa Kristyanismo sa Pilipinas, sanglit sa pagkaylap sa Kristyanismo sa tibuok kining kalibutan tungod kay na-translate man niya gikan sa Grigo ang Latin nga mao ang pinaka-universal language ni atong higayuna. No? So karong adlaw gihinumduman nato si San Jeronimo ang patron ang kining gitawag natong usa ka scripture scholar. O nya kan kini siya usa kini siya kabanggiitan nga teologo. Abi no ari kita mahigala sa atong Saint of the Day, wala lang sa kita karoy kuan ha. Kining sa ngalan ning wala lang una kita karoy CBCP News. So, ari lang una dikta kita sa ato ang pamalandong karong Domingguha, no, alang sa ika-26 nga Domingo sa tuig, no. Sa atong ebanghelyo, si Kristo nagkanayon, human ninyo kini makita, wala gihapon kamo mohinulsol sa inyong mga sala. Sa atong ebanghelyo og mga adlaw para din sa mga lay ministers, no, para makatabang-tabang pod sa inyong pamalandong. Sa atong ebanghelyo gipahinumduman kita ni Kristo kung unsa ka mahinungdanon ang paghinulsol sa atong mga sala. Sama pananglit sa kubrador sa buhis nga si San Mateo nga naghinulsol siya sa iyang mga sala. Sama pananglit sa daotang babae nga si Santa Magdalena, naghinultol siya sa iyang sala ug matud pa nahimo siyang usa ka santa. So muna nga dili malikayan usahay makasala gid kita ug busa dili ginato kalimtan sama sa giingon ni Kristo, ayaw gid mo kalimot, hinulsuli gyud ang inyong mga sala. Sama kang San Mateo ug sa uban pang mga apostoles ni Santa Magdalena nga naghinulsol sa ilang mga sala ug busa
gidawat sila ni Kristo sa iyang kingharian. Siya si Dimas, no, naghinulsol po sa iyang mga sala. So, ingon niya. Okay, ari kita manghigala sa ato ang catechesis. What is the relationship of the Catholic Church to the Jewish people? Unsa man ang ato ang kanang koneksyon sa mga pagtulunan natong Katoliko o sa pagtulunan sa mga Hudiyo. Of course, ang atong Biblia ang gigamit, no, Old and New Testament. No, mo kanay usa sa atong koneksyon sa mga Hudiyo. Tungod kay ang Old Testament maumang gyud ang opisyal nga kining gitawag nato og Biblia nga gigamit usab sa mga Hudiyo. Kining Old Testament, kining Tura, kining Pentateuch, daghan panguban, no? So muna, unya kita aduna kita gitawag nato og tradisyon nga gisunod nga gitawag nato sa English og Judeo-Christian tradition. Judeo, no? G-U-D-E-O das Christian, C-H-R-I-S-T-I-N-A-N, no? Judeo-Christian tradition, no? Dili ang spelling dahil sa Judeo, G-U-D-A-I-O. G-U-D-A-I-O. Judeo, Christian tradition. Muna nga, aduna kita yung mga pagtulunan nga nakutlo po nato gikan sa pagtulunan sa mga Hudiyo. And that is why we are very much connected with the Jewish people. Kaya ang ilahang gigamit nga Biblia nga Old Testament, mauman po na atong gigamit. Ingon niya na, no? Nya, Judeo-Christian tradition, tungod kay gigamit man po nato ang New Testament, no, ang pagtulunan ni Kristo nga nausab sa Biblia. So muna nga kita dako kita og koneksyon sa mga Hudiyo, usa na ni ana tungod kay matud pa usa sa mga gikuhaan atong base sa atong pagtulunan mao man gyud ang pagtulunan usab sa Old Testament. Ug uban pa nga mga pagtulunan nga gibilin kana nga gibilin nila ni San kining mga apostoles. Ug si Kristo mismo, Hudiyo man pud to. So muna nga, we are very much connected to the Jewish people. Second question. Father, doon naman ginaingon nga ang simbahang Katoliko usara. Usa may buti pasabot niya na. Why is the Catholic Church one? The Catholic Church is one because she has as a source and examples the unity of the Trinity of persons in our one God. As her founder and head, Jesus Christ, reestablished the unity of all persons in one God, in one body. As her soul, the Holy Spirit unites all the faithful in communion with Christ. The Church has but one faith, one sacramental life, one apostolic succession, and one common hope, and one God, and the same charity. Ato pa, pagkangalan nga ang simbahan usara tungod kay usara man gud ang atong Godhead nga mao si Kristo. Ug gani tungod kay usara man si Kristo ang nagtukod kanato ug ingon man usara man pod si Kristo sa iyang pagtudlo kanato. Kita usab adunay nagkalain-lain nga mga tradisyon nga usara kining apostolic tradition. One common hope and one God and the same Christ. Ingon niya. Klaro, so usara gid ang simbahan. Okay? Unya, sa laing bahin, lain ari kita sa laing pangutana, in what way is the church holy? No nga man nga makaingon kita nga ang simbahan balaan, no? And the answer is because it is under the guidance of the Holy Spirit. No, ang Espiritu Santo mao gyud naggiya niini. Sa Roma, Kapitulo 8, versikulo 26-27, sa samang pagkaagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa Espiritu Santo, kaya wala kita masayod kung unsa o nato pagampo. Ang Espiritu mismo nangaliupo sa Dios alang kanato, uban sa pag-agbulo sa dili ikagsara. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao, nasayod unsay gihuna-huna sa Espiritu. Kaya ang Espiritu nangaliupo sa Dios alang sa mga katawhan, sumala sa iyang kaubuton. Nahisulat sa iyahang mga nahilakip
sa iyang mga sakop mao ang mahal nga birhen nga santos nga mao ang basahon sa pagkabalaan. Sa ato pa balaan gyud ang simbahan tungod kay nangayo man gyud kita og giya gikan sa Espiritu Santo ug ang mga pagtulunan nga atong pagtulunan nga atong gibansay sa atong kinabuhi mao man ang pagtulunan nga naa sa Biblia sa Old and New Testament o gingon sa ato magyung gipasidunggan ang tanan nga mga kanalambigit sa simbahan ilibin na gayud ang atong mahal nga Birhen. Okay, klaro? Okay, last nga question. Father, how do the lay faithful participate in the priestly office of Christ? Saan man nato nga makaambit kita sa pagkapari ni Kristo? And the answer is by offering as a spiritual sacrifice acceptable to God through Jesus Christ. By offering ourselves as a spiritual sacrifice acceptable to God through Jesus Christ. Katong basahon sa sulat ni San Pedro, Kapitulo 2, versikulo 5, panuol kamo ingon nga mga batong buhi ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon ug makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Kristo. O kini mao ang Santos Kamisa o Santos nga Eucharistia. Sa adlaw nga buhatonon, ang pag-ampo, kining Santos Kamisa naghalad, nagtabang kanato sa paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Okay, klaro? So, tinila na kita kutob ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios nga magkaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!